sa atong makugihon, nga atong pinanggang Mayor Ben Kanama, sa atong mga city councilors in attendance, sa atong local employees, rank and file employees, pinanguluhan sa atong city administrator, mga department heads gikan sa national offices, rank and file employees, kanatong tanan, mayong buntag. Welcome sa atong pagselebrar o pagpahinumdum diin ang atong kagawasan, atong nakapot diri sa atong nasod nga Pilipinhon. Atong inumduman nga nakapot ang maong kagawasan tungod sa sakripisyo na ginahimo sa atong mga kaigsuonan sa unang panahon. Ug ato kanang gi-recognize, atong gi-renew, atong gibag-o nga atong panumduman unsa ang ilahang sakripisyo, paghago, kinabuhi, dugo, apan bisan pa ni anang tanan nakapot nato ug kita ang nakabenepisyo niini. Ug mao kani atong ibutang sa atong alimpatakan, sa atong hunahuna nga diin ang tanang kalampusan aduna gi pagsakripisyo nga atong pagabuhaton. Kung atong lantawon ang atong sitwasyon karang panahon na sa tagsa-tagsa nato ka departamento, sa tagsa-tagsa nato ka trabaho, ato gyapon kanang masinati nga atong sakripisyo matag departamento atong nalingkapot kita nga diin mahimo kitang magmalampuson, mahimo kita nga ihimplo o mahimo kita nga mahimong sumbanan sa atong mga sumusunod. Sakripisyo gyapon kana para sa katawhan o para sa kinatibuk-an sa atong dakbayan o sa probinsya sa Misamis Occidental. Atong nakita ang mga sakripisyo gidahimo sa mga lideres nato sa probinsya. So nakita na to ang kausaban. So isa gyapon kana sa kahulagway nga diin bunga sa sakripisyo, bunga sa pag-antos, bunga sa ginahimo para sa kinatibuk-an, para sa katawan. Sumaw ka na karong adlaw atong pagpahinumdum, pagselebrar niini, mabalik na to lantaw kung unsa ang sakripisyo kahago sa atong mga kaigsuonan. Ug mao kanay mahimo natong gabayan, mahimo nato nga sumbanan para kita magpadayon sa pag-alagad o pag-sustain sa kagawasan nga atong nakabot o atong natagamtaman. Again, in behalf sa atong mga city officials headed by Mayor Ben Kanama, I would like to welcome sa ato ang programa nga gihimo karong buntaga. Again, good morning. O mabuhay ang dakbayan sa tanan. Thank you very much, Vice Mayor Disina.